Madang dinding. Ilocano, ne. Dasilik pa eh. Ha. Ne, agwa, katay-katay. Yan. Dininding, dininding. Sili. Okra. Sinagtilikod yung kabel na. Ah? Sinagtilikod. Tuna. Ay, diyan mo din. Bossing nga rod. Apa sinang schedule gini sila gayam? Rap. No rice tayo. Ito ang dininding. Ayan o. Saluyot alokbate. Sarap. Tapos saging. Ang kapa. Yeah. Talong, saluyot, dahon ng kalabasa, bulaklak ang kalabasa, tapos ang tangkay ng kalabasa. Yum. Okra. Nice. Ang linis ng tiyan. Yan. Yum. Ha? Nakamunat lang yung rabo eh. Ano lang? Alunos lang ah. Anak ganin na po yung manen eh. Saan mo dyan karaktat mo niya nga ito manay dyan? Basit mo kayam. Basit laang. Kinam din, order ko na yun. Nag-order at ni... Basit laang ko, hindi ko ano. Nagbasit. Ang bali siguro yun pansit. Kanton. Ano yun order ko may isa na eh. Ito na eh. Nag-order ka? Ito na eh. Nag-order ang paras ko. Nakaala. Doon sa atin eh. O, data tidak ka. Ay, dakto ta... Tamanong aliter dati ko. Kwa. Apoy, nagadumat ng tibaruno mo. Wala ta. Halamagin na po. 1.3 liter. Kaya di ka ko. Nagbasi mo. Gayam. Yung batit laang. Kinaawan di saksakan tilugan. Ay, awan. Apay nga. Ibagi mo ta? Adda. Ibagi kawan eh. Pure nga ako ah. Pure nga outlet lang. Oo. Ano, dudumang ano, biyahe ah. Ay, wait. So, kahit ko, ano na parang di ko ah. Apay, agawin sa digila kay Nico. Basta. Sino? Dito.
Udaw hijay. Hindi Pilipinas sa. Ay, doon yan nanang na. Uy, win sa, win. Dili ang mukha. Magawa. Oo. Kapan sa, win ito na bigat. Aka, di... Baka ginawa iso na. Oo, hindi ka buwan na di ba rin na. Ang gudubilit na. Narigat ang di ka buwan na. Yan lang. Naramit ko lang natin, mapin ka ba't naman ang mulakan. Uy, nakin, nakapatak ko. Kasi ang cookies nagdalinan nyo. Kurang tiraman na ya. Diyan ka di kan bagong na to eh. Awan ti apgad na, pulos. Yeah. Ayan o. Yan. Ding. Nice. Kapag nagiging veggies mo green ti kulay na. Aga, fresh di ay. Jay, fresh yun ang alak, Jay. Nga ti kagkabel mo, ikam ti baking soda. Haan, kasi lata, awan. Gamin ko, green, hindi kwam. Apa di kam ti baking soda na nga. Naggalas nga no kasi raman na. Ano, agkwam, bugwang di kwam, bugwang di minsan di vegetable, ikam kano ti baking soda. Kasi ay? Kano, green pa lang di kulay na. Oo. Kung di komersyante siguro kasi raminda. Nadagan ti kas di kwam, naimas di kwam, di sabong ti bata. Sabong. Okay. Ding. Lagi mo tayo. Padami yata ang sili. Okra. Yum. Lakay manta, ginindeng. Nalikan tilakay. O di kang kanat dito yung lakay, dinindeng lang apo. Karuba. Ang mga ruba. Imusan sa luyot. Biro kong may pay, niya lakay. Ang birbirok di ko karni. Minsan nagkarnita. Basta ka dinindeng.
Mm. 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 Ano yan, apaw? Let's go. Gimas kamayang. Gimas kamayang. Mm. Mm. Alpas. Sa mo ti igupan iguna kabsat. Mm. Dula amin. Dula amin ko naman lakay. Dula amin. Mm. Ludit ko naman. Nih. Imasan. Mm. Sa mo to igupan. Nih, sa mo to igupan data nih. Mm. Mukha na nagyalaya. Ito. Ang ano ng kalabasa. Pwede yan. Tangkay ng kalabasa. Ayaw makuha. Ipot ka. Mm. Mm. Oh, thank you Lord. Hmm? Hmm. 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 Alpas. Hmm. Heh. The best.